ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯆꯈꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ. Yeah, I know you better know it. Health is our most precious wealth. I hope you agree. Yeah, I know you agree. Okay. Kaidu lang sa bahay ng ito ba? Ano ba? Ito manglay. Hindi mo siya. Sige nang nathuay bari siya. Ang mo! Kaya ne? Ado nangi sumay tawag siya. Ay na mo sipati kari ka. Ay na ba? Hanggang na mo tarak kanina ba? Ika na nakazay dito ba? Soy! Pagidaw ni. No kamay daw dino ba? Ay na lay condition. Ay na lay puki condition siga. Mara pamit condition siga. Ti kaya na ay di man ba daw sunga kamay daw di ba? Kasi kisumaro niya re. No one out problem solved. Okay yung. Sini. No, abra. So, ado may ulit. Sis hazel luro. Ado gadun. Kapa sa kalani de. Lip lagi ay isu nanggi oin